Hello mga inahan, naanasad mi karon sa among selebrasyon, gamay nga selebrasyon sa birthday sa among amahan nga Encanto nga birthday niya today. Nya gitreat mi niya ani kuno mi diri sa panorama. So karon nakita ninyo nagakaon na mi kay lami na kayo ang among pamati sa among gi-order nga nakakaon na jud mi. Pero ang birthday celebrant sa among tupad gamugot na siya. Kay ang iyang ikaduhang order wala jud intawon gi-deliver. Unya pag once nga mahiubos na siya, di na siya ganahan mag-follow up. Ako na nagiingnan nga i-follow up na to shots kay kuan basig nakalimtan ang siya di na gid siya ganahan ana siya humana na lang na inyong gikaon kay manguli na ta. Gisapot na jud siya di na gid siya ganahan na ipaita. Bahala ka dira oy. Basta kay kami mangaon jud mi. Lamni kay among kaon nya murag kami na inoy birthday ani. Ay, ang celebrant nahimong biktima. Biktima sa pagpamayad sa among ipang order. Unya siya kausara na ka-order mo atong pikas nga kuan cake nga gamay unya coffee Baileys. Nya nag-order pud siya otro kay murag kulang ra. Wa pud gi-deliver siguro tungod kay nindot kayo ang panahon daghan kaayo silang mga customer. Na timingan pud siguro nga pag-order namo nya gitawag pud siguro siya sa pikas customer nakalimtan na niya ang among gi-order. Gilabyan-labyan na lang mi niya. Ay, pastilan na lang gayud. Unya kaning among gikaon lamay pud ni kaayo. Sparkle na siya. Amot wala ko kabaloon sa murag sa English or sa atua. Murag sparkle man gyapon. Basta mura bitaw siya kanang asparagus bitaw nga puti. Murag siya asparagus basig asparagus ni siya nya puti lang. Basta muna mong gikaon nya schnitzel siya kanang chicken schnitzel nga na breadcrumb. Murag kanang gikuan ra gud siya oy. Gi crispy ingon ana. Nya tapos na gamayng sauce. Nya kay kikay wala siya sauce. Ang gusto niya kanang kuan lang French fries o schnitzel pero ako nag-sparkle ko kay dugay na ko wala kakaw ng sparkle. Ganahan jud kay ko pero sila ako mga engkanto di jud na ganahan. So ilan lang jud kong giuyon-uyunan. Naunsa bang ako may uyun-uyunan nga di man ako ang birthday karon. So mao to nagpadayon ang among kaon. Pero ang among katupad din ha, wa na gyud ganahi. Nagsige na lag pabulot sa iyang sigarilyo kay kaulion na kay naglagot na siya. Ganahan kayo mi dinhi. Ako bisan ako ganahan kayo ko kay first time na mo dinhi. Ang among plano at mig Poland dito mi mangaon kay naay coffee dito nga gusto niya. Kaso lang kay nakita man niya ni nga murag nindot kay panorama kuno. Nya gusto po niya nga maka video mi, maka picture mi kay amo laging gamito ng iyang regalo nako last time sa akong birthday. Camera 360. Insta. Kapuya ni mag voice over. Oy unya gahukal-hukal ang atong tilaukan. Sa mga kaganina po mo pay pagsugod nako ni durbiling pakit sa ubos sa muka oy di man dilalim yung mag voice over to oy. So mo to magpadayon ta asa na ta dapit. So badton ta mig Poland kay ganahan man pud ko dito para maka kuan lang ba laing ambience na pod. Pero kay first time na mo dinhi nakita niya ni sa internet so nangadto gyud mi diri amo na lang siyang gipauyon-uyonan kay birthday man niya. Nya siya man puy mo treat na mo. Mo to ni sugot mi ani diri wa pud ko nagdahom kay perti mang batsiha sa dalan. Halos mga dugmok ang among mga matres. Murag nagbanggaan ay ang pancreas. Ambot ang akong atay siguro. Murag nibalhin na sa akong kuan. Nibalhin na siguro dapit sa akong kigol. So ka tungod sa kabatsi sa dalan. Unya bakilid pa. Ya, di gini katunga na. Day restaurant rin abinamog na. Nga saag mi. Pero ingon niya na amang daw. Nga gisubay ra gid namo ang mga kakahuyan padung diri. Kay kuan siya mura siya top bitaw sa Busay sa Cebu murag ana siya na makita nimo ang mga kabalayan sa ubos kay murag taas-taas siya mura siya balay siguro nya nakadamgo siguro ang tag-iya ani og dili basta-basta na naka huna-huna nga imugnaon niya restaurant o napuslan gyud inhon iyang talent nya dagan siya og mga waitress og waiter karon kay nice man ang weather nya daghan kay sila customer daghan kay sila reserba pang mga tawag na reservation na ara na nalingaw na lang ang among birthday celebrant og
pindot-pindot aning Insta camera para makita jud ang panorama sa ubos. Siguro duha nga dili makita ang among mga uban sa bukong mga kuto. Char. Bitaw. So, nagpadayon mi sa among pagkaon kay habang nalingaw pa ang birthday celebrant og kuan gamit sa video-video kamera diri sa mua. Pero kaulion na gyud ni siya. Iya na lang gyud mi paabot. Dra unta mi gusto sa likod namo mo plaster kay sidlak sa adlaw igo jud kaayo mi. Pero diri kaning among giplastaran naani sa medyo kuan landong. So wala kaayo'y gwapo nga kuan panorama nga makita. Nya alangan na magpambugaw nimo ng mga dili mo nato sa mong likod para magpa-picture mi. So lain sad kaayo, luoy pod. Nya sagdahan na lang. Amo na lang gi maumao ambot og nindot mangkuha sa panorama unya sa among kuan camera 360. Kay mura man siya drone. Nya nanrapo nako kay murag kaulion na gyud ning among birthday celebrant. Unya taod-taod manguli na mi ana. Nya amo na lang yung gihurot ang among pagkaon kay sayang kay hasta bang mahala ning among gibayaran unya di na mo doon. Nya so maura to nang lakaw na lang gid mi ana taod-taod nga wala gid mi kapapicture dira tapita. Didto ra gid mi sa gawas nakapapicture. So amo na lang gid ning tan-awon og unsay resulta sa camera 360 kay ang among birthday celebrant murag gisapot na jud. Ginapadali-dali na jud mi niya pagkaon nga murag natuk-an na mi. Di na namo ma-feel ang lasa. Char. Bitaw. So happy birthday bossing. So I hope nga magmalipayon ang imong adlaw na tawhan. Sa mukha ang adlaw na tawhan na yun magmalipayon. Bitaw tagaan pa unta ka og taas nga kinabuhi ug salamat sa imong kaayo nga ni kanamo. Ug labi na gid na ining among pag-treat sa pagkaon. Bye. It's my life.